ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan lang ko sa pangan nga Ira, 17 years old, estudyante, taga Esperanza Agosan del Norte. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa nahitabo sa akong kinataw. Nga wa pa man unta ko'y uyab, apay nga nung naingon man niini. Aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita ko. Kanindot sa uwan. Ayra mga ligo ta na. Tugnaw, uy. Hala, kakandingon ba yung tao niya? Tana ba? Dili lang tamo masilong aning payag. Kay kanus sa baka ni mo to ang uwan na. Di lagi ko, kay kasapan na niya akong mama. Saba diha, uy. Mura pa magkagbata ang kasabaan kay maligo sa uwan? Dali na ba? Ay! Dali na! Ala, uy, Daisy, uy, napisa na hinuon ko. Di mo ko giti na, uy. Mag-enjoy tagaligo sa uwan, Ayra. Kay taksa na lang ba aron mo uwan? Oh, wa na iwan. Mamauli na ta. Nito ang masadayon ng uwan, uy. Papaman ko matagbaw kaligo. Tiwas na kaligo sa sapa na. Unsa? Tana ba? Aron dili ta sipunon aning naang tagkaligo sa uwan. Dali na, dali na. Biraha, uy, Daisy. Una, lagi, uy. Mupuyog na lagi ko ni mo kaligo sa sapa. Okay. Kaya basig magkasabaan yun tuod tong mama kung sipunon ko. Nang ang kong kaligos uwan. Uy! Wow, ganyan sa tubig sa sapa. Ay! Days! Ay, nagpanablig ang tubig, uy. Hala, mura man kong tagitugnaw diha. Murag, nagkukun-ukon ka mang muubog sa tubig, God. Lubog man ko, uy. Kay gikan ba ang gauwan? Da, diri napita, diri. Dali. Kay dili kaayo lubog. May laing gabay nga tubod man ko dili napita. Dali. Murag yapon, uy. Kay naubog na tas lubog na tubig. Pagdaligyan kaliko, uy. Ang mamauli na ta. Uy, kabasa god ni mo, Ayra. Daisy mo ay. Kita ko pangaligo sa pa. Oh, abi na ko og nabasa ka sa uwan. Oo, nauwanan mi. Unya, mito ang mandayo ng uwan. Ang man og kaligo sa uwan, Stacy. Mauto, mitiwas mi ang kaligo sa sapa. Ay kahanggaw, bayaing taon ninyo. Gikan mo kaligo sa limpyo nga tubig sa uwan. Unya nitiwas mo kaligo sa sapa nga lubog man ang sapa akon mo uwan. Lubog man bitaw, ma. Ay, Daisy ay. Nay, dili na malubog diha nga ang gikan sa mga tunaan sa kabaw o gikan sa mga silingan ta nga nagpigire na man paingon diha sa sapa. Oh. Hala, kagiron gid mo ni Ana Ayra. Huh? Ano man ni katul man ni ako, ah. Kalit man lang ni siya katul, eh. Palain ba ning mangilkil ko sa ako, eh. Wala. Mauna ka ning kiingon ni mama nga basin og kagiron mi tungod sa pagkaligo na mo sa sapa. Wala. Kunya, ang ako ang gikagid. Kinuo ko.
magsugod nga, magkatol ng ako, Human may mga ligo sa ako amiga sa sapa nga lubog kaayo, kay gikang gauwan. Pero, natingasab ko kung nganong ang akong pipi man gyud. Unya. Ay, katol gyud. Uy. Human gyud mawa ni kakatulan ni. Pahimus na nakakaute. Mintas wa pa'y tao. Ira, Ay, wala. Si mama. araman di ka din taas. Milagro man kangaway na og naog sa silong, day. Ang kuan ma ka na nga. Oh, nunsa ka? Oh, kuan ma ba? Naunsa ka ning akong... Unsa? Ay nalang maoy, mauwaw ko. Ay, kayabag ni mo. Naunsa lagi ka, oy. Ay wala lagi ma, ay nalang. Yabag ng tao ng bata, oy. Ay, lakaw dito, be, paglungag. Aron makapaniod to na ka. Oo man na to paniod to ma ba? Mato ko silang Daisy ha. Ay, laag nasad ka silang desi. Magpuyo pa lang kagbay, ng mga limpyo ay ra. May importante lang kung tuyo niya ma. Nala, sige. Basta mahuman ang mga trabaho ono din isbay. Usa ka mulaag, ha? Oo ma. Unsa? Maulay kitis. Nagburot-burot na ra ba ang kakatol sa kong pipi? Kung masakit kadugayan akong kaut. Sakit na pud nga ilakaw. Mangutan ako kung nikatol ba sa bang imong pipi? Unsa? Ala no, kano mo katulgo tao na sa akong pipi, apil? Kay kita ba yung kuyugang nangaligo dito sa sapa? Nalubog kayong tubig atong higayon na. Kun mauna, sayop kas gituhuan nimo nga tungod na sa pagpangaligo nato sa sapa nga lubog ang tubig. Iwa ka magkatuling ako, oy. Ha? Uy, day. Kasi may gitago ka na ako, ha? Nga unsa? May uyab na siguro ka sa. Og dunay nahitabo ninyo. Unsa? Niyabag ka Daisy. Halos na ng panahon tang magkuyog sa eskwelahan ug bisan dinis ato. Kakita ka bagot nga may uyab ko? Who knows? Nagtago-tago lang mo. Uy, gaga. Ingon ana ang pagtan-aw ni mo nako. O gusto may kalabutan sa pagkatulan na sa kong pipi, ha? Ingon ana man kuno ng ubang sexually active. Ilabi na og wa mo'y proper hygiene. Unsa? Ira, Pa? Naana di ka? uso ba ka? Anong murag naglisod ba kang lakaw? Nagbakaang ba ka? Aha? Nausa ka, Ira? Wa ko'y uyab, ug wa pa ko mahilaptik lalaki. Kung naglibog ko sa nahitabo sa akong pipi, kung nganong naingon ni ini, ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, magkatol ang akong kinataw. Magburot-burot ra ba ang mukatol? O sa kahibuhaton ako para mawa ning burot sa akong pipi? Ikaduhang pangutana, kung magtumarsap kog tambal, unsa man pud kahang tambala? Ikatulong pangutana, wa pa man taon ko mahilabti og lalaki. Nganong naingon man ko ini? Ikaapat og katapusang pangutana. Nganong magbalhin-balhin man ning burot nako? May rabag gamay, dako rabag yun. Palihog, tabayog tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ira. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa atong programa, kini ang akong suliran. Once again, anen na sa bako si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambal sa inyong mga problemang medikal. Kaya usaman ako ka medical doctor. Mga problema ninyong psychological, emotional, behavioral. Kaya usaman ako ka psychiatrist. Mga problema sa mga ginadiling drugas. Kaya usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamagi, daghang pamagi, mamili lang mo unsaon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rika na mo. Pwede ko ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa akong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page o dili ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo.
ang atong magkuplo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga don't be ashamed of your story. It will inspire others. Kada usa na to na ay mga tagang istorya sa kinabuhi. Sabi nagtaas-taas na natong edad. Ay nindot kay istorya, ay dili kayo nindot, na makaulaw. So mana sa among grupo sa tenisan, nga mo istorya gani nagpastil bay, tie break bay, ana basta nindota sa dula. Bantayan ang ending ana kay daog sila. Ina nga, okay ko kumpildi me. Sa man ako ni istorya ng among dula, no? So mayong pagpaminaw dahil sa mga atong mga tennis players, no? Musta naman dahil mga tennis players na to sa Villa Aurora Tennis Club, La Paloma Tennis Club, City Green Tennis Club, Camp Lapu-Lapu Tennis Club, no? Di na muna ko panghingan lang, daghan kayo mo. Ug da sa Sugod Bay Tennis Club, no? Adjong adlaw ni jug tanan da sa Sugod, no? Membro ba ko da sa atong tennis club, ha? Not in good standing lang ko. Kay wala ko'y badad-badad sa akong monthly dues kaya wala gubog ko diya perme. Pero inyo kong papaliton og Coke og Pepsi o kung saan soft drink, mapalit ba po ko? Babita regasi yung tanan dahil sa Sugod, ha? Hapit na rin bang atong fiesta da, inaot nga hapsay o walay mga kakulian ang atong pagsaulog sa atong annual fiesta celebration diya sa Sugod, Southern Leyte, no? O naaday ko ipang-great dahil, no? Bago lang ko dito sa Argao Drug Rehab. Ingon nga itong mga doctors, Doc, i-great me, kay sige mig paminaw sa itong programa. So mayong pagpaminaw dahil sa mga Palier family, sa doon sa TRC Kandabong ba na? O saan ang inyong lugar da? Lita, si Vic, si Villaluz, si Beauty, si Venus, si Rincio. Kung mga doctors na kaya, ha? Ay no particular order na, ha? Kay disod kay ni atong basihan na pagkagwapo o pagkagwapa, kay puros man siya gwapa, no? Tunahon lang din si Doktora Kay Neres, no? Sa atong mga doctors diya sa TRC Argao, Dr. Arvin Arcaya, Dr. Vermon Neri, Dr. Mayang Iganti, Dr. PJ Alcantara, ha? Daghang kayong salamat Dr. PJ sa imong paniudto na atong diha ko bago lang, no? Si Ma'am Lias, no? Uguban pa natong mga kauban diha sa TRC Argao, no? Atong mga guards, no? Di lang mo na mong hinganlan kay bago lang na ako mong ipanghinganlan at atong mga blue guards diya sa TRC Argao. So naigitest na ko si Gingging, no? Kasi si Gingging na ni Dr. Cora Quijano diya sa Chungwa Medical Arts. Nagyod ko na sila napasinting pinimigong maminaw sa atong ka. So iya gining gitext na ko. Mayang pagpaminaw ni Ma'am Juana Tiking, no? I do not know kung asa ni si Ma'am Tiking. Doon na ko kauban sa Vicente Soto sa unang Tiking ang paminim. Maybe she is from Sambagdos, no? Parihan ni Kwan, ni Ima Salva, nga taga Sambagdos, no? So, mayang pagpaminaw dahil sa mga taga-Kuwait, no? Kuwait. Ni Tismel Caballero Barliso diya sa Kuwait. Ug si Miluni Timpan Albero diya sa Dubai. Ha? Daglagyo kayo na atong maabot ng atong ug diya sa Canada. Musta naman dahil akong guwapa nga pag-umangkon diya si Yin ug ang iyang partner nga si John diya sa Canada. I do not know asa mong dapit sa Canada, no? Remedios Nurin Ramara Bibaris nasa sa Canada. So isa pa may line akong i-greet, no? Mga taga-Kapiuan, Argao, Cebu, ha? Si mga Basilisco family o mga Kambarihan family, si Bibi, si Junjun, si Susana, si Roger, si Rachel, o si Jam Rose. Mga kantawan, naga, mayon tag maayo na nang atong daan diya sa kantawan kap, Kapitan Chris Ababa, kay patay layuan, nagtuyok diri sa Pungkil, no? Sige na nung kung labay aning atong mga Nava Guard, may pa kayo prinlim sa kayo ng atong mga Nava Guard diya sa Kantauan o Gindaruhan, no? So, kaning uban, sunod na naman po. Kay wala ko'y oras na po ko'y tambaganan. Ang atong magtatampo karong adlaw di ay, nalimot naman yung kog-mention na ninyo si Era, 17 years old, si Jante pa ni siya, no? Taga Esperanza, Agusan del Sur. Metol kini sa iyang tinatao kuno nga mo ba to magkatol ba to sumasa na bati nito sa grama, no? O bigay ni gidunta ang tubag ani si Doktora Kuan kining Lourdes
kining atok, Mau mong tubagan pero mapaubigay nilang po ko. Anyway, ngagim sa kunaning. Ako tabag ko sa mabot sa akong kay balo, yung problema abot mga ubigay ni, no? So, unang pangutana ni Ira, posible ka nga na ay nakasulod sa akong, diba? Dili ni si Ira, no? Ang problema ni Ira nga magtatol lang akong tinatao na unsa man kaha ni tungod ba ni adtong nangaligo mi sa sapa sa akong amiga nga lubog ang tubig pero nganong siya wala man mangatol. Daghang kayong rason nganong mangatol ang atong lawas Ira, dili lang si tinatao kundi sa other parts of our body, no? Posible ni siya nga naay irritants. Basig katong sapa nga inyong gikaliguan na natoy mga daghang nga germs nito ay mga bacterial, viral or yes, na siya mga hinungdan. Ug nganong ikaw raman ang nasakit wa man ang mga amiga, this has something to do with personal hygiene siguro. Maybe after mo nangaligo sa sapa, ang imong amiga nag-wash over po, limpyo yun, ikaw, natugyan tinggal po ka dito. Huwag ko mo sa limpiada ta, no? Para kung may mga bakterya, o mga germs, nga namutapot sa itong lawas, dili ko kayo sila makadaghan, kay binagkaning mga germicidal soap, no? Makuha-kuhaan man ni sila, panabuni mo, ginaglimpyo ni mo. O kamang mga babae, balong ko, nga naamoy kining tawagani, kining hygienic nga liquid, no? Nga inyong gamiton diya paglimpyo diya sa inyong private parts, no? O nang usas mga hinungdan, no? Kanya-kanya magdunta og level of hygiene sa atong panglawas. Ikaduhang pangutana, ang mga katol-katol magburot-burot sab og mukalit kaduga musakit kadugayan. Maglisod nagyud ko og lakaw. Kung angay na lang kung angay na ning tumaran og tambal, unsa man mga tambala? Well, depende kung unsa may hinungdan sa nagkatol-katol ka Ira, no? So sa akong balikon, daghan ka ng hinungdan. Ayan, na-irritate na siya niya, na yes, na punggal, o kaning yes, punggal man ni siya, no? Kaning yes infection, punggos ni siya. Tamang pagtuon, ang nga na mga punggos, Candida albicans, ha? Manaingan sa punggos, no? O kung bacterial ba or lain mga hinungdan, no? So ang tambal ko, magdepende kung sa may diagnosis. So kung mangatol na siya diya, sa kung may numduman, pwede mo ni siya i-lubricate o mga whatever lubricants siya para nga dili kay siya ma-dry ang imong skin, no? Ma-moisturize ba ng mga Vaseline, mga other mga moisturizers, no? Pwede sa Simon siya gamitan og mga corticosteroids para sa katol, ha? Naman tayo mga topical corticosteroids, mga hydrocortisone, pananglitan. Or, ako mag-inom ka niyo sa kining cetirizine, antihistaminic ni siya. Antihistaminic ni siya, pwede ni siya mainom sa dimo kung naay pangatol diya. Pwede siya o Claritin. Kanang Claritin antihistaminic lang daw na. Loratadine ng yung generic, no? Or, pwede siya nimo ni siyang tambalan na katunggingon ako nga skin moisturizer para di kay ma-dry ang imong panit ang dapita, ha? Ug kung naanagani infection kay usa mas mga hinungdan aning nga magburot-burot, magkatol-katol na infection, of course you have to take antibiotic. Depende sa prescribe sa imong attending doctor, no? Taga dinhi man ka sa Agusan ilan ning lugar ni Insot Hubin, no? Unsa bang Insot Tubin, musta naman yung tanan sa Mindanao, ha? So, mao na ako, kung pananglitan na maapektuhan ng imong urinary tract, kay most likely, doon ba kayo ng atong private parts sa urinary tract, urinary bladder, ureter, urethra, na. Posible sa ka magkaana kay urinary tract infection. So, in this case, you need to take kanang antibiotic para pagpatay sa kagaw. Okay? So, ako lang siguro ng litsyon para nga di maminus-minus ang pangatol niya, pwede mo na nag-applyan na ni mo Ira o ice pack. Ice pack, kanang ice water ba, no? Mabugnaw-bugnaw. O niya, ma-wash yun ka, na feminine wash,
Di ko kay balo ko sa mga nganan ng mga feminine wash ninyo. Basta kay balo ko nga na may gamiton sa paglimpyo sa iyong private part para waang natural odor niya o gang na whatever bacteria nga diha. O niya katong giingon ako nimo nga hydrocortisone corticosteroid o katong mga antihistaminic like pwede sa ninyo gamitan ni diphenhydramine hydrochloride or Benadryl, pwede sa na siya, no? Or Hismanal or Claritin, akong balikon. Pwede na mo imong gamiton para mawa ang katol-katol. Ayaw kauta kay damo ni mong kauton, damo na mo dagan, ha? Lisod na niya yung tambalan na dagan na kayo, no? Ikatulo pagkuta na, wala pa man unta ko mahilabti o lalaki. Kay wala pa man ko'y uyab. Pero nganong naingon ani man ko, dili ba di ay di marin ako makuha din sakita. Daghang mga inungdan nga no magkatol-katol ta na maburot-burot diri na yung sa mga diha nga mga kan dili lang kay hilabtan kag imong uyab, no? Ana gani uban nga mga na divergenize na dili na intact ang hymen bisag wala pa siya sexual contact, ha? Sa mga kwan kung na trauma o kining stress ka, no? Daghan mong mga may tabo nga mga psychosomatic signs and symptoms sa katao under stress, no? So di po kasabot wala ko mahilabtig lalaki nga dili ka masakit ug ani problema sa imong private part kasi kay daghang mga hinungdan nga nung maingon ani ka sa imong paminaw. Ikaw pa ito katapos ang pagkutana. Magbalin-balin ang burot-burot. Maayo ra ba o gamay ra? Dagko ra ba? Maong makiang-kiang ko maglakaw. Asa bang ko muduol mo konsulta nga mamaayo ko. Sa kung gingon na Ira, muduol ka o ubigay ni. O sa Agusan del Sur, sa Esperanza, no? Ako kanda ng Esperanza, ako idea. Pero kanan ako Agusan del Sur. Ubigay ni kayo mong doolon. No? Kung wala ubigay ni sa iyong lugar, pwede ka mo doolog. Medical doctor, pero probably internal medicine or doctor. Kaya mauna sila yung mga expert niya ng mga problema ha. O niya, kanami yung balin-balin ang burot-burot, mo lagi na, kung kauto ni mo, mudagkahan na inoon. So, as much as possible, ayaw lang kauta, tangin na dahil ice pack, akong balikon, inom ka, o katong antihistaminic para dili mo katol, dili ka matintal sa pagkaut, ha? Kay the more you scratch, the more na nga maproblema kay ma-irritate mga imong skin, madaghan na yun, mudaghan na ang mga ingon ta burot-burot ug katol. Okay? So, ay mangutanan ako, Dok, ngano maning ang katol, mo grabe man ni nagkagabi nagkaadlaw di man kaayo. So, ang rason ngano ang katol, mo grabe nagkagabi is because sa gabi man gyud nagtuog nimo. Wala naman kailangan yung nauna, ang imong naman gawin. Di pa sa adlaw ba nga, malingaw ka dire, ato dire, ang imong mind may diverted to something else. So sa gabi, nagtulog ni mo, mura makafocus ka, katol mo rin kapit, kauto ni mo. The more you count, the more nga, mudaghan ang katol. So you take antihistaminic, put corticosteroid, you put ice pack sa katol nga area, o practice good personal hygiene, including feminine wash. And you consult an OB-GYN doctor or internal medicine doctor. So, marami tayo konsulta sa problema, Ira, dahil sa Esperanza, Agusan del Sur, kumusta na mong tanan sa Mindanao. Assalamualaikum sa atong mga beloved brothers and sisters ng mga Islam. O nganto sa libuan, millions ng minaw sa mga programa kini akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing sa itong mga drama sa Araman. Taas kayo rating din sa atong lugar, no? Pwede ka mong mapadala og legal ninyong mga problema kay nasi ato ni Ilin Batan ang dabong taganang utambag niya na. So, pamalo ba sir sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak Araman. Daghang salamat o maayong adlaw.